Alarde Backyard Piggery. Nagsugod sa pangandoy, karon na anay resulta. Mga baboy nga kalidad, maoy mamong prinsipyo, pirmi gyud bata. Dili basta-basta, among pagpili sa lahi. Aron ng customer malipay ug dili magmahay. Big nga himsog, tanawa ang forma. Ligon ng lawas, klaro ang kalidad nga norma. Kung pangita ka ug inahin para sa umaabot. Alarde Backyard Piggery, ang sakto nga tubag karon. Kalidad, kalidad, mauna ang among gihatag. Di kong inahin nga kasalig